Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug mo dulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan o sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, mas sinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Sa dili pa kita makapadangin sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, kining atong ministry Bible study through the YouTube, ginahimo kini adlaw-adlaw. And this has been going on sukad pa nitong tuig 2017. Sa ato pa, modagan na og 5 ka tuig kining atong ministry, adlaw-adlaw kining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Okay, sa wailangan, sa mas naandan, gikinahanglan ng atong pag sugid sa tanan na itong mga salang nahimo ng adlaw ngadto sa tubangan sa Diyos nga Amahan. Kay dili kita makasabot, dili makatudlo ka na itong Malang Espiritu Santo sa kamatuoran sa Diyos kung anaay babag nga mga sala sa nauna, sala sa dila, sala sa buhat nga niya sa atong kalag, kini kinahanglan isugid ta aron kita mapunan sa Espiritu Santo ug kita maibalik ang atong paghigamitay ngadto sa Dios. Okay? Ang binisaya sa 1 John 1:9 nga gitawag nato sa English og rebound technique. Rebound, pauntol gikan sa gawas balik ngadto sa sod. Ang binisaya sa 1 Juan 1:9 nagkanayon, kung isugid ta nga itong mga sala, siya, ang Dios, kasaligan ug magatarunganon sa iyang saad, nga mopasaylo gayod sa tanantang mga sala o magahinlo sa tanantang mga kalapasan. Now, alang kanimo dili magtotoo nga nagasalmot nining atong Bible study karon, ang isyong imong giatubang dili ang imong pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong pagdawat kang Ginoong Jesucristo, pagtuo kaniya nga imong manluluwas og Dios. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Mao kanay gisulti sa first kon Acts 16:31, nagatugon ang balaang kasulatan nga kung buot kang maluwas, then tuuhi si Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Busa sa hilom, magandam ta sa tuong tagsatag sa kakalag. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala kanamo ning dapita sa mga usapa aron kami makapadayon sa among tahas pagpatubo sa among kalag pinagis pagtuon sa imong pulong. Salamat sa kinabuhi ng imong pangilugwayan hangtod ni gayuna. Nagaginawa pa kami askil pa among panglawas o napay kalantip sa among pangunahuna kini. Gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. Dili gani kami takos kang mabuhi papan. Ikaw matinumanon lang sa imong mga saad o nga anak ka pa may plano sa tagsa-tagsa na mo kag kinabuhi, mahinungdan nga imo pa kami gipabuhi. Musa nini gayuna, ubani kami pinagis pagtudlos balang Espiritu Santo kanamo sa tanan nimong kamatuoran. Salamat niya mong Bible study pinagi sa YouTube, sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo.
Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga followers, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome once again. Okay, padayon ta sa atong gibiyaan nga hilisgutan o dugukan sa atong pagtuon nga giuluhan og how to unleash divine truths. Kung kining gihubad sa Binisaya, murag naglisod ta ning unleash apan giingon na lang nato sa Binisaya og unsaon ta sa pagbuhi sa mga kamatuoran sa Dios. Ano lang mudawat ka ba niya na apan murag yun na nga akong natugkad to unleash sa pagbuhi. Manalitan ko ka hugot o nagahigot kag sa kairo. Okay, mo man gitawag nila og leash sa in English. Higot. So imong buhian kana pananitan buhian nimo kanang iro, then mo na giingon sa English you unleash. So mao kini ang atong paghuban. Unsaon ta sa pagbuhi sa mga kamatuoran sa Dios. Okay, padayon. Dinita mo biya kaghapon, no? Atong timanan. Kini akong pasupot ngadto kanimo higala o dili higala igsuon gyud. Kay you are my fellow believer. Isig ka magtotoo ka man. Timan ni nga ang Dios ang Diyos mo'y nakisulti kanimo sa panahon nga ikaw magatuon sa iyang pulong. Kung nagatudlo na ang pastor magtutudlo sa pulong sa Diyos, then ang Diyos mismo mo'y nakisulti kanimo. Pamatii, patalingugi, dungga o katuni. Okay? Now, si Apostol Pablo, nga mao ang labing bantugang Kristohanon nga nakakinabuhi ni kalibutan na, nakaila pag-ayo nining away nga itong ginaisgutan, away nga espirituhanon, away nga nagakahitabo sa iyang kalag ni Pablo. Ug tuod man, wa kadto siya sa Pablo makahimog hustong mga desisyon kanunay, labi na sa iyang pagkabag-ong Kristohanon, nga dinhalay diutay nga doktrina dito siyang kalag. Now, ang Roma Kapitulo 7, versikulo 15, nagkanayon, wala ako makasabot sa akong ibuhat. Wala ko buhata ang buot kong buhaton. Hinoon, gibuhat ko ang mga butang nga akong gidumtan. Now, unsa may nakadaot? Ang kinaiya makasasala, nakig-ilog kung kinsay makadumala sa kinabuhi ni Pablo. O usahay, mudaog kini. Apan sa matag higayon nga siya makabuhat og sala, mudayon siya kumpisal o murebound, musugin, o mupadayon siya sa pagtuon o pagkaton og dugang doktrina. Now, ikaw nga magtutuo, kinahanglan usab nga mo rebound, musugid ka sa matag higayon nga ikaw makasala. O padayon sa imong pagsibog sunahan, pinagi sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Karon, angay tang hinumduman nga atong mga hinagiban sa atong espirituhanong gubat, mao ang pagpuno sa Espiritu Santo ug ang doktrina nga ana-ana sa sulod nato. Ang atong mga hinagiban nagagikan sa pagpuno sa Espiritu Santo ug sa kahibalo ug nakatunan gikas doktrina sa Biblia, ang una-una ni Kristo. Now, diya sa 2 Corinto 10:4 ngadto sa 5. Ang mga hinagiban nga gigamit namo sa among pagpakig-away dili mga hinagiban sa kalibutan, kundi gamhanang mga hinagiban sa Dios nga mulumpag sa mga kuta sa sayop nga mga pangatarungan. Gipukan namo ang tanang babag nga gigamit sa mapagarbuhon
batok sa kaybalo, may tungod sa Dios o gibihag namo ang tanang hunahuna o gipasunod kang Kristo. Ang Dios wa magahangyo nga ayaw pagpakasala. Ang Dios nagamando kanimo. Akong subliyon, ang Dios wa magahangyo kanimo, siya magamando kanimo. Kinahanglan mo sunod, mutuman ka sa mando sa Dios. Matod pa sa Roma 6:12, busa, ayaw na paharia ang sala diyan sa inyong mga lawas, nga may kamatayon, aron dili na kamo mudaog, o dili na kamo madaog sa inyong kailibgan. Naon sa may but pasabot sa paharia ang sala diyan sa inyong mga lawas. Well, kini nagpasabot nga ang kinaiyang makasasala magadumala sa imong kalag. O nga kini magakontrolar sa imong nauna o sa imong mga lihok. Nagpasabot kini nga anaay higayon nga makapugong ka sa pagbuhat og sala, apan sa kaulahian mapildi ka ra gihapon. Kini nagpasabot nga ang kinaiyang makasasala daw dumadaog sa away sa pag-inilugay sa pagduma sa imong kalag. Ang Episo 5:17-18 nagkanayon og busa, ayaw ka mo pagpakabuang, paningkamuti Hinoon, nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Ayaw ka mo paghubog-hubog, kay makadaot lamang kini kaninyo. Tinguha ang Hinoon ninyo, nga mapuno kamo sa Espiritu. Well, sa laing pagkasulti, mata kamo, wake up. Hunong na sa pagpadumala ninyo sa kinaiyang makasasala diha sa inyong kinabuhi. Hinunua, pagpapuno kamo sa Espiritu, aron kamo makakaton sa akong pulong, dili man kamo masubrahan sa pagkapuno sa Espiritu Santo. Mantod pa si Episo 4:30, ayaw ninyo pasubha ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Ayaw ninyo paunga ang Espiritu sa Dios. 1 Tesalonica 5:19. Tataw ang pagpadayag sa Dios bahin sa iyang mga tinguha alang sa atong kinabuhi. Hunong na sa pagpadumala sa sala diha sa imong kinabuhi. Hunong na sa imong pagpakaburong o pagpakabuang. Hunong na sa pagpasubo sa Espiritu Santo. Hunong na sa pagpalong sa Espiritu Santo. Di ba tinawag tataw ka na? Ang Diyos nagasukna nga magpadumala ka sa Espiritu Santo. Abi nimo, samtang ang sala magapadayon sa pagdumala sa imong kinabuhi, magbuhat ka lang gyud og dautan. Magkasala ka lang gayud, o unya makasala na pod, unya makasala ka na usab, sige pagpakasala. Apan kung ang Espiritu Santo mo dumala sa imong kinabuhi, maangkon mo ang iyang gahom sa pagpugong kanimo sa pagkapildi diya sa mga panghibog sa unod. Makahimo ka na sa paghunong sa imong nagkinadina ng pagpagkasala, chain sinning sa English pa. Galatia 5:16-17 nagsulti sa pag-ingon. Kini ang akong isulti kaninyo, paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi, ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas ng kaibog. Kaya ang mga tinguha sa lawas ng kaibog, supak sa mga tinguha sa Espiritu. Ug ang mga tinguha sa Espiritu, supak sa lawas ng kaibog. Paminaw. Kung maningkamot ka sa pagkinabuhi, pinagi sa imong kahimuan gawa sa pagpuno sa Espiritu Santo,
Ang sangputan niya na maong buhat sa imong unod. Nga gitawag og tawhanong maayo. Kung imong tugutan ang Espiritu Santo nga mo'y modumala sa imong kinabuhi, ang resulta niya na mao ang Diyos nung maayo. Itawag sa English og divine good. Diha bitaw sa Isaias 64:6, nagaingon man kini, sama kami sa taong hugaw. Ug ang among matarong nga buhat, sama lamang sa mahugawng trapo. Ang itang matngunan, nga ang magtutuo ra kinsa napunan sa Espiritu Santo, mao'y makapagawas o makabuhat og Diyos nung maayo ug makahimaya sa Dios. Ang 1 Corinto 3:11 ngadto sa 13 nagsulti niini. Kay wala na laing patukuranan nga ikapahiluna ni bisan kinsa gawas sa napahiluna na nga mao si Jesucristo. May pipila nga mogamit og bulawan, plata o bililhon nga mga bato alang sa patukuranan. Ang uban mogamit og kahoy, kugon o dagami. Ug ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa makita unya sa adlaw ang kini ibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo. Sulayan kini diha sa kalayo ug sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Masayon ra ang atong pagkakita ang kalayo sa Dios ng paghukom musunog sa hingpit o sa tibuok nga kahoy, kugon ug dagami. Ang bulawan, plata ug bililhong mga bato nga Dios ng maayo dili kini sila masunog. Kung mo'y hinungdan nga gantihan kita sa Dios tungod kanila didto sa eternidad. Nakasabot ka ba? Susundag yun eh. Gikinahanglan kang iyong pilion mao ang bulawan, plata o bililhong mga bato nga Diyos nung maayo alang sa imong mapanunod nga kabilin. Ug mahimo lamang nimo kini pinagis pagkapuno nimo sa Espiritu Santo. Aron sa paghimaya sa Dios pinagi sa imong mga buhat, nga maong pagbuhat og Diyos nung maayo, kinahanglang isugid o i-rebound mo ang imong mga sala. Matang higayon nga ikaw magasala. Kinahanglang pangitaon mo ang imong tukmang pastor og magtutudlo og maminaw ka kaniya samtang siya nagmasubayon ug nagmalahutayon sa iyang direkta nga pagtudlo kanimo gikas orihinal nga mga pinulungan sa pulong sa Dios. Ang Hebreano 9:14 nagkanayon, kung tinuod man kini, unsa pa kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo. Pinagi sa walay katapusang espiritu, gihalad niya ang iyang kaugalingon, ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo mo'y maghinlo sa atong mga konsensya sa walay kapuslanang mga buhat aron mag-alagad kita sa buhing Dios. Ingon nga usa ka Kristohanon, kinahanglan nga dumtan mo na ang sala. Apan ang sala di man ang suliran nga mao ang musuway sa paghanok sa imong pangunahuna. Ang pagkaokupado sa magtutuo diha sa sala maka-produce kini usa ka matang sa pagkaarugante nga gitawag og crusader arrogance sa English pa. Usa kini ka bisyusong klase of religious intimidation nga musangpot ngadto sa tawhanong maayo, human good, nga gitandi sa kahoy, kugon ug dagami, wood, hay, and stubble. Ang komisyon sa Dios diha kanimo dili ang pagtulid sa kalibutan, pinagi sa pagtumbok sa mga sala sa uban, kundi gitawag kaniya aron imong maagda ug mada ang kalibutan ngadto kaniya pinagi kang Kristo nga mao ang ingnontang the highest form of divine good. Now, punto nga ang dadlon diha kanimo.
ang pagkamapaytason ug pagkaburong magakuyog. Diyan sa Pilipos 1:21, si Apostol Pablo nagkanayon, kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo. Sayod si Pablo nga iyang matuman ang plano sa Dios sa iyang kinabuhi kana kung mo representar siya kang Kristo pinagi sa iyang pagkapuno sa Espiritu Santo. Di lang siya maka-operate o makahimo pinagi sa iyang kaugalingong kahimuan. Diyan lamang sa iyang pagtugot sa Espiritu Santo nga mo'y magapuno o magakontrol sa iyang kinabuhi nga siya makaproduce og Diyos nung mayo alang sa paghimaya sa Diyos. Ang produksyon sa atong Diyos nun nga mayo, pagapanalanginan sa madagayaon, dinhi pasyuta, ingon man didto sa langit hangtod sa kahangturan. Ang Proverbio 11:30 nagasulti niini. Ang binuhatan sa usa ka matarong hamtong nga magtutuo, usa ka kahoy sa kinabuhi. Sa dihang makasala ka, maputol ang imong pakigambitay sa Dios. Himatik di kini. Kung ako moingon og relasyon, nag-ingon ko og pakigambitay, fellowship. Kung makasala ka, di man mawa ang imong relasyon sa Dios. Ang imo rang pakigambitay, fellowship. Kay sa dihang mituo ka kang Kristo ingon nga imong manluluwas, nahimo ka diha nga usa ka sakop sa harianong panimalay sa Dios sa dayon forever. Apan sa gayon nga makasala ka, mawa diha kanimo ang pagpuno sa Espiritu Santo ug busa mahigawas ka sa imong pagkigambitay sa Dios. Kasambot ka. Ang kaduhang Juan 9 nagakanayon ini. Ang tao nga wala magpabilin ug wala motuman sa pagtulunan ni Kristo, wala kaniya ang Dios. Apan ang amahan ug ang anak, anaa kaniya nga nagsunod sa pagtulunan ni Kristo. Na dinita mo hunong usa karong adlaw ug ato ning ipadayon ugma. Dinita mo hunong, dinita mo sugod pod ugma. So ayaw sipiat sa pagsunod sa sumpay niini. Nining atong series nga pagtuon nga giuluhan nato unsaon ta sa pagbuhi sa mga kamatuoran sa Dios. How to unleash divine truths. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining laino sa mga higayon sa among pakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat. Nining matamis nga higayon o hinaot nga kinimahimong panalangin sa among kinabuhi, madugang kini sa napundo na nga mga doktrina nga niya sa among kalag, nga among sarang magamit sa among adlaw-adlaw pagkinabuhi, ingon nga imong mga anak. Salamat ng among Bible study through the YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.